Okay. But Adam, mangutan na lang ko kung nganong naay stigmata si San Pedro, San Padre Pio, o nganong kula tahon man siya sa yawa. Salamat daan sa pagpatinaw. Nagigihatagan sa Ginoo ana Brother Biscuit, no? Kay ang Ginoo ra may makahatag yun ining stigmata. Gipasinati siya sa kasakitan sa atong Ginoong Kristo. Kay na siya obligasyon, no? Na siya obligasyon diha sa iyahang ano, kanang vision o kanang pagkasinati nining gitawag og stigmata. So muna nga very powerful ang gahom sa Ginoo diha sa kaniya, no, ni Padre Pio. Nahimo siyang santos mga kaigsunan og mao na ang Ginoo, kabubuton sa Ginoo gumikan nga naa siya niana. So dili na kabubuton sa tao kundi iya sa Dios. Okay, so daghang salamat. Wa na kita igong panahon mga kaigsunan. Unya kita tapuhon sunod ta sa atuang tulumanon kada adlaw man nya atong assignment Miyerkules o Biyernes mao gyapon ang takna alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabion. Sa ngalan sa tuang General Manager Reverendo Padre Filmar Fiel, sa tuang Consultant Reverendo Padre Bobby Besa, sa tuang National Advisor sa Catholic Faith Defenders Brother Soc Fernandez, og ni Padre Lucas, og sa Pikas Lawak si Brother Engineer Julius, kini si Brother Adam. Muyon kanyo daghang salamat and God bless us all. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.